Dios. Padre, ang Dios nga imong giingon nga hinigugma kanato asa. Ang mga pulong ni Kristo diha sa krus, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Dili ba ato manusab kining mga pulong? Sadyang kita na problema, sadyang kita na sakit, sadyang kita nag-antos sa lain-laing mga hinungdan. Sa ginikanan nga nagtanaw siya anak nga naghilak tungod sa kagutom, apan wala siya mahimo, tungod kay walay ikapalit, bisan naman lang pan. Sa mga naghigda sa kadalanan, tungod kay way balay nga kapuy-an. Sa mga nagkahugaw ug way sapot natong makaigsuunan. Sa mga nabiktima sa inustisya, nabalog sa bilangguan. Sa mga nagbaligya sa dungog, aron lang mahawas sa kalisdanan. Sa mga nag-antos sa kasakit o kamingaw sa lagyong dapit, aron lang adunay panginabuhian. Sa mga nag-antos sa sakit, nga wanay kaayuhan. Sa mga masakito, nagpaabot na lang sa kamatayon, tungod kay way ikapalit sa tambal nga gikinahanglan. Sa mga nabiktima, sa pamilya nga nabungkag, tungod sa lain-laing mga hinungdan. Gikan nining mga sitwasyon, di kanining maong kahimtang atong madungog ang singgit, ang tiyabaw sa tumagigsunan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Si Kristo diha sa cross, pulong, nagdala sa itong mga singgit, pulong sa kasakit, pulong sa pag-antos, pulong sa kalisdanan, pulong nga nagulagway sa itong kahimtang, pulong sa biktima sa sala. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kining maong mga pulong nga atong mga pulong, nahimong iyang pulong, nahimong pulong sa Diyos nga nagpakatao, nahimong pulong iya ni Kristo, tungod siyang dakong gugma nga rika nato. Lain nga gulagway ni Kristo diha sa cross, pinagi ng mga pulong, dili lamang atong kahimtang sa kalisdanan, dili lamang atong kahimtang sa atong magipasan sa kinabuhi, kundili iyang giulagway ang dakong gugma sa Dios nga rika nato. Ug agig pagulagway niini, iyang gipakita unsay mamahimong tubag na kita malingkawas sining maong kahimtang ug makabot ang Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Tungod sa gugma sa Dios nga rika nato, si Kristo nagtuman sa kabubuton ang atong mga kasakit, ang atong mga pag-antos. Na isubay ba kanimi tungod kay kita naningkamot sa pagbuhat sa kabubuton samahan, o tungod kay kita nagmatinumanon sa atong kagalingon nga kabubuton. Nga nahimong sukwahi sa unsay kabubuton sa Dios nga rika nato. Sa pamilya nga nag-antos sa kagutom, tungod ka ang salapi o pahandi nga alang unda sa pamilya, gibisyo man, gisugal man, sa ginikanan nga way puangod. Sa mga nag-antos sa paggaway tungod man pud kay usahay kita dili man maningkamot sa pagpangitag trabaho, magpili og trabaho o magpili sa gidakon sa sweldo. Sa pagka walay kahibalo, wala pagtapos sa eskwela tungod kay kita dili man maningkamot og kasudlan. Sa mga ana sa gamahanan nga usahay pagaan pa nagunang mga panginahanglan. Ug ang nagunang panginahanglan himuon lang nga hisgutanan ug dili dadon ngadto sa maayong panig-ingnan. Bisan man gani kita sa simbahan, moingon man kita atong pamalandungan. Apan sa makadagang higayon,
magpabilin kita sa pamalandong ug dili kita mudiretso ngadto ug pagdala ngadto sa katilingban sa unsa may atong gipamalandungan. Bisan gani atong mga batanon usahay, mag-isgot na kitag pagtulunan sa simbahan, pagtulunan sa Dios nga kanato, dayog talikod nga kanato, ang atong mga kasakit pag-antos na isubay ba sa itong pagtuman sa kabubuton samahan o atong kabubuton? Kabubuton sa tao nga wa na may subay sa unsay kabubuton sa Dios ngari kanato. Tungod din ang gugma sa Dios ngari kanato, si Kristo nga Dios nihubo siyang pagka-Dios, nagmapaubsanon siyang kaugalingon ug nagpakatauban kanato. Iyang gipili nga siya mahimong tao ug sination ang atong kasinatian. He chose to suffer with us and for us. Naa ba kita nining matang sa pagpadayag sa gugma? Pagpadayag sa gugma din atong gitanaw ang unsa may makaayo pagkalimot sa tong kagalingon, pagka mapabsanon, aron lamang matagaang pagtagad ang unsay panginahanglan sa uban. Dili baya kini layo nga kasinatian ngadto sa uban sa atong mga kaigsuonan. Sama sa ubang ginikanan nga gani gikan sa trabahoan, maglakaw na lang pauli sa panimalay aron lang mahay. Dili na lang gani mo palit og bag-o para sa ilaha, katagaag unag pagtagad ang panginahanglan sa ilang mga anak, mga kabataan. Sa igsoon nga moingon dili lang una ko mo eskwela ug manrabaho lang una ko aron makatapos ang laing igsoon. Pagka mapabsanon, pagkalimot sa tong kaugalingon, alang sa kalingkawasan, alang ug matagaag pagtagad ang panginahanglan sa uban. Tuod ni ang gugma sa Dios nga kanato, si Kristo dili lang kay nagtuman sa kabubuton samahan, dili lang kay nagkamapubsanon siyang kaugalingon, kundili siya mismo nihalad siyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Siya mihatag sa atong kaugalingon, sa iyang kaugalingon tungod sa atong panginahanglan, iyang katawhan, iyang hinigugma. Naa ba ka kita ng matang sa pagigugma? Ang paghatag sa atong kaugalingon, pagpahatag sa atoang kaugalingon aron sa atong